Lala. Hi guys! So, hapit na alas 11 guys, pero di ko katulugan to. Di na ko ni makaon akong gi-order kaganina. Mura dun niya akong gihapit ug mako katong pauli ko dari as mabini. Akong gi-order. Kato akong gina-orderan og mga prutas ito gyapon ko ga-order sila. So, gihapit ra gyud nako ni dito kay naibog ko sa ilang post sa kailan man ni? Taran! Taran! Santol. Para. Kasi na punuan sa santol diha panghatag mo bunga basi na bunga na. Siyang panitan. Mahadlo ko mukaon na ni santol sa una kay basi matulon ako ang liso. So mura tong ginapalit sa una kanang mga hibi, mangga. Di kay ko gapalit aning santol pag may mabaligya santol kay mahadlok ko basi matulon ako ang liso. Nya ingon diya sila no kanang panghadlok sa mga bata nga. Pag matulon daw nimo ang liso, motubo daw na sa imong tiyan. Kahadlok ra ba uroy? Motubo sa imong tiyan, wala mo gawa sa imong kuan nga kahoy, murag nabuang. So di ko mukaon aning santol sa una. Sa gamay pa. Pero pagka dako-dako na mukaon na. Dali man siya. Samot na pagkuan sausaw sa asin nga na isili. Pero wala naman po ni sili, asin lang atong sausawan karon. Ngiti ko mo ta oy. Murag dili siya bangkok. Kay ang bangkok kay katong dagko man kaayo to, di ba? Katong last na napalit nako dito sa ilaha. Bangkok to siya, sayang ka wako kakaon kay panagsara mo ko to sa kuan. Ihumol siya sa kanang naay sa tubig after sa tawag na magpanit kay para dili siya malagom. Isa lang akong panitan kay murag. Hindi na po na ako mahurot. So ayan guys. Asin, pag-asin. Makakita ka dyan kung isa ka buhok sili. Kapit na malata. Lame. Alami. Murag makayo na ako yung pagkahalang ani kaysa atong nagkaon kong hibi. Sobra kahalang to ba? Daghan mo gagawin akong sili adto. Ano murag carry na ni carry. Kung maglami po din guys suka no. Dadag suka. Naon na siya oh. Cute kaya akong kutsilyo. Sama ka cute na ko. Charat! Naon na siya oh. Nilagong nagigapon oy. Bali di akong kuan life hack. Tama ba na akong gibuhat sa akong kinabuhi? Wow, guys. Lala. Nipis siguro akong pagka tanggal sa panit. Kahit man. May may suka. Nagtinga ang mo suka. Ano may suka? Charan! Ano may suka? Ang kay lamas-lamas pero wala dito, di na dito kahalang. Wala nakakuan ang sili. Sukan tuba guys, shot. Joke. Ay! Pwede na eh? Sukan tuba na eh? Charan! Mata ay. Mga na to. Sige di ka jutian yung kay nasakit ng tiyan. Dapat ikuan siya lunod. Pwede siya magpalantas lung. Nawang liso. Nipis agad akong pagkatanggal sa kwan. Manit. So. Santol pa more. Namis kang liso pero ang panit kay kuan, slung pait. Liso lang kaunon. Ano yung taning panit? Ang oras 10:34. 22:34. 22 army time na ko, army time.
Tilukon jud kayo ang liso ba. Hangtod mawala ang tamis. Balik pa jud. Okay lang, ako rin yung kaon. Hindi ako eh. Tilukon. Hindi mo na po ng mga perfect ron. Hugawa mo ka na ni mamahana, oy. Hindi ka kayo perfect sa kalibutan, araw. Ah! Look. Wala siya kalami. Hindi ko kumakain sa bata pa ko kay tamoy-tamoyan labi ang liso nun kasi matulon ako. Last. Sayang, lami ang taon, no? Medyo upload. Kung ano lang pagkapanit ni Pisra. Sunod na lang po, daghan pa nga. Ugma na lang ni. Kailangan ako ng eskwelahan. Bye guys. That's all for my cravings for tonight. Isa pag ka-purpose aning tubig is panghinaw. Pero sa mineral ako hindi ko ganina.